Babay ate danti. Babay na oh. Bye guys. Hi guys, maadung buntag ug maadung mudtog, maadung hapon na tong tanan, maadung adlaw. Ja, kuna pud ni si Ruby Provinciana, ja naghatod si Cristel dadto guys. Ja, salamat di kaado sa kaado ni Mrs. namo karon kanang ja kunong kanang si Zayning palit sa mga tambal ni kuan Nicole. Salamat kaado nimo ma'am. Ja ang ginora jay mo bawo sa inyong kaado. Ja na ako guys. Dalis bye-bye guys kay naay tuwa yati na yati nganing dunggo dari. Ja salamat kadto ni ma'am na ja sa Europe sa Ireland. Salamat kadto da amping mo diha kanunay sa imong pamilya sa imong duha ka ulitaw nga gwapo. Ja salamat kay na huwasa nagahon ka do nga di na mapainom dadon si Nicole sa isang tambaw. Karon guys, murag ka ng ganganag hang pamati. Ja, gabi day guys, wako nakatug lagi kay kuan ka nang ganang na lagi kog bugay pa ang 28. Pero happy tayo ng 28 guys. Sa lawan na ron, 25 naman ron. Mapalitan na to na sa tambal pero butan lagi ang Ginoo guys kanang kay bawod din sa mutan-aw. So naadjay kuan gihimo ang Ginoo nga naitaw jud day nga mga maluluyo kasing-kasing. So salamat kaado nimo ma'am. Di man siya magpamention sa jangan basta naa siya sa Ireland. Ja pero taga Mindanao na siya guys. Salamat kaado. Shout out di ko dia sa tanang taga Mindanao, Davao. Mga viewers na sa Davao, Mindanao. Diha sa US, Amerika, Canada, kay bawo na mo kinsa mo diha. Salamat kaadto ja. Minsan jud ko dari guys kay ang makakita pud bug ka ng kanang kuan ba makakita pud mo ka ng linaw ka sa dagat na. Maraman na yang kalipay guys ug kuan mo ngari-res bye-bye. Ja guys, mo adto day mirin karon ni Nicole sa Dumaguete kay adto mi mamalit og tambaw. Kay di ora man po na guys, pila ray pamasahe, mas mahal pa ang pamasahe mo adto og Dalagit kaysa aris Dumaguete kay kuan ra man ang pamasahe murag 100. Si Nicole murag wa ray 100 si Nicole kay kuan man siya kanang estudyante. Murag kakuha murag 110. Ja kay mangita lagi pud ko adto kanang kuan ni Cristel diyan gamitin nagsayaw nila daris kay night dari guys sa among lugar kay pista. Ja nay kada gabi nga nay kalingawan nag kuan night lagi dari. Ja sinsa namo guys kay naalo ja kadugang mata kay malagi ni kanang wa ko nakatuog gabi. Ja guys mag-prepare na Miss Nicole. A few moments later. So guys, hindi namin dari sa port sa Liloan kay sakay mi og pa-scrap. Ja salamat di kaadto sa among suot nga rubber shoes sis in. Nakang Nicole guys, gi nang gisuot karon pa din na niya gisuot jang rubber shoes. Salamat sis in. Ja guys nana ang pa-scrap. So nagpa-scrap mi kay wala mi nakasakay sa Mayo shipping nga barge. Ja guys, gadali mi kay alas 10 na. Iniyahang kauban guys arang kapaspas kadto ni sa Mulakaw. So bilib jud kadto ni mata kay basta maglakaw mi grabing kapaspas ni sa abtik adto. Liwat lagi ni kadto inahan abtik adto. Diyan mo lagi suwad mi dito sa Dumaguete kay mamalit lagi mi og tambal kay murag barato man dito kay naa man ditoy may Mercury Drugs. Diyan salamat di kadto sa nag-sponsor nga papalitan lagi na mi dritso og kanang tambaw kay plano guys inagka 28 pa ko mo palit nagkasweldo na kay naamali ko na sweldo gamay. Diyan salamat di kadto sa nag-sponsor. Diyan guys, diyan na guys, niabot na mi dari sa Sibulan Port. Diyan dali ara kadto, murag 10 minutes ra. Kaya arang kasaga kadto kay wa may bawod nagdagat guys diyan. Wala lagi kanang dali lagi mi kay kuan mangita pa ko og blazer ni Cristel og palda nga murag Korean nga palda kay diyan lagi gamiton og sadyaw kay mag-ready lagi ko guys kay
Mural gahay lagi kog Manila manang i-ready na tanan ng mga kinahanglan ni Cristel ug ni Nicole. Kay di ko mubisa nila guys ug napay mga importante nilang mga kinahanglan. Kay mag-uupog og nakos Manila andiyan silang bidjaan nga may mga importante. So guys, diyan nami guys kay musakay nami daring jeep. So guys, ning naog nami sa jeep diyan yung hapit mi dari sa Mercury Drugs kay dari lagi mi mamalit og tambaw. Ja, nice man gud guys ug arita sa Mercury mo palit kay naman jud tanan diri ang mga palitunon pero murag di pud tanan siguro kay sa una guys ni palit ko dari sa mga tambal sa una ni Cristel wa man pud dari sa Mercury kay naara sa ubang mga drugstore. Ja guys, mo tawid na mi dadto si Nicole. Ja guys, kaya mga tao diri sa Dumaguete guys, respetado sila bisag walay stoplight dari guys. Pwede ra kang motawid basta dili ka tawid sa pedestrian. Ja guys, man na mig palit, so ning diretso mi dari guys sa Buglasan. So ang itawag diri Buglasan guys mo ni tradisyon diri sa Dumaguete na mga pakuntis mga ingani guys na bawat lungsod sila guys. Ja kani murag kuani sa murag bukid siguro ang kuan ni guys kay na may daghang kadto mga kubasa na diyan nakita na po na dari mga tanom guys, ani mahal kadto ni mga tanuman na So manila mga decoration guys, mais, mga gulay, diyan. May mga tanom-tanom diri sa gawas na So giganahan ko magtan-aw guys sa mga gipang landscape na diyan puwahon nga tanom. Diyan kani tanom guys na po din dito sa Cebu kani siya guys, so snake plant ka gagmay. Diyan nice kadto siyang pagkabutang, so mga kubo-kubuan nila diyan hindi kay decoration nila mga tanom. Diyan guys, tanaw guys, nice kadto sa mura sa kanang kuiba. So gidesign ra ni siya guys na diri sa plaza sa Buglasan. Diyan creative kadto pagkahimo, mura sa kuiba nga tinuod guys ba, pero murag mga karton ra ni ipangbutang. Sige drawingan ra ni mga ngani nga porma na siya og Diyan na po yung murag palay-palayan guys kay kuntis lagi si Jan Chaton. No taga Chaton niya taga Iza Dani na. Municipality yung Chaton. Diyan Kuan guys kanang pakuntis lagi ni si Ja. Niya siya Pamplona. So ako kay wow guys ug asa na dapit ng Pamplona guys manang kuan kanang kisa kay makadaog dani ilang pakuntis. Diyan kani pud guys creative kadto kanang alimango. Alimango nga arang kadake na. Nice kadto siya guys, alimango nga arang kadake. Diyan na po siya mga gagmay nga alimango. Na kadto sa kabhang. Aw kanang ijahang siya tawag na ijang paak. Na ni mga anak-anak po siya guys na. So grabe ka talented kadto mga Pilipino guys, mga nahimo na creative kay sa nga tanan. Diyan guys, nindong ko dari sa mga tanom. Diyan gipang tan-aw ning parehas ang mga tanom guys, arang mahala kadto Ginoo ko. Kurat gud mi guys kay arang kamahal. So na 15,000, 18,000. So grabe guys kani murag kaning gamay ra gali siya murag 600. Diyan kani siya 250. So na ko ingani guys. 3 colors 250 arang gamaja na. Diyan kani murag mahal di kadto ni siya kay na 12. Grabe 12 ingani ra sa kadak-a. So nga na kamahal ang mga tanom guys, manang na shock ko kay so sa mga tanom dito sa bahay, barato ra dyan na yung ibaligja. Kani siya guys, 3 colors, nasa mga 5,000 ni siya guys. Diyan kaning mga gagmay nga pares ahoa guys, tag 500. So grabing mahala. Diyan guys, na yung mga rose nga arang kagagmay na. So ako mo nagkuhan ni mga rose guys, kay dali ra ka doon siya mamatay. Diyan. Basta nalingaw ko guys, kay suri-suri dari, kay nakakita alay ko sa mga tanom nga arang mahala, manday ka presyo. Diyan, napoy siya mga ingani guys, so kanang kani guys, na ko yung mga ingani dito sa Cebu. So ang ingana guys, gipamaligja na. So wa na hurot na gang mga ingana nga color, pero naa sa buhol guys, na idaghan. Diyan kani guys na murag na sa mga bukid lagi ni siya, kanina murag nis maguna siya guys nga kulot-kulot, mahal kayo siya guys, tag 1,000 jarang kagamay. So nalingaw jud ko guys ug tanaw-tanaw dari sa mga tanom. Di ko akalain nga sobra day kamahal.
Diya guys, nilibot pa jud mi dari guys kay nalipalibutan jud dari sa mga tanom. Diya nami dari dapit sa likod na gihapon mga tanom gihapon Diya napo ko ingani guys na kani murag gabi-gabi hala. My God. 10,000. So 10,000 ni sila guys sa kabilog na ingana. Grabing kamahal din ni siya ng tanuman diya. Naman ito ila sa ati daday diya. Mga kaktus, karami mahalad din kadyo day ang kaktus guys tanawa. Ngani ra kagamya 1,000. Diya kani siya 10,000. Uy, Ginoo ko, my God, grabing ka 10,000 naman din ni siyang kaktusan na anja. Namo ko ingani sa unan diya hamanggi labay kay dili ko ganahan og kaktus kay tinek. Diya ra man din kamahal. Diya karon ba jud ko kita guys nga ang ati daday 2,000 kapindi ni siya ingani napoy ingani sa kang amo guys. Sang gitrabaho na do sa Uslob. Para day kamahal ni siya, Ginoo ko, guman ra ba kay na hala 18,000, Ginoo ko 18,000 ni siya nga naman ni dito sa Bohol. Ginoo ko naghana man kadto mga inganin diya di man ni tagde na mo diya kaningani pud guys dito sa Bohol gitagaan pud ning Ate Esther. Hala Ginoo ko 15,000. Ingani kagamya 15,000 siya. Grabe makashock jud guys sa mga sobra day kamahal ni mga cactus. Diya kani snake plant naman ni panglabay guys naman ning gipang ibot didto gipanglabay naman ha kay mulabong lagi lahala Ginoo ko 200 din ang isa ka ingani. So grabe mahala jud ay ang mga kuan guys na 2,000 ngani kanang gamadja. Tanawa ati day 2,000 din ang imuhang gamay kadto nga. Diya kani ha nang gipang ibot. Arang mahala tag 200 ang usa ka ingana. So guys, nakakuha po ko idea dari guys, karang mahala man dahil digado ni mga cactus. So, karon pa po ko nakakita nga arang mahala di ay. Diyan na cactus guys, nga murag gilibot-libot siya, murag design guys na. Diyan kuan, arang mahala. Pila ni siya, 7,000, Ginoo ko, grabe. So, karon pa ko nakakuan nga arang mahala di mga cactus guys. Diyan guys, kay namay daghang kadto mga ukay-ukay dari so nangita si Nicolo Blizzir kay pinangga lagi ni jagijahang manghud lagi mo nang galibot-libot si dari guys ug pangitag Blizzir. Diya kay ang mga Blizzir kay ramang ka dagko wa may saktong kristal. Diya guys padung nami uli guys wa jud mi makapalit og Blizzir ni kristal ug atong palda nga Korean nga palda. So asa ko dari mangita siguro mangita na lang siguro ko dito sa lugar nila Jijin kay sa dalagit murag daghan pagkazog mga ukay-ukay didto. Diya murag sa ukay-ukay ra dyan na makita na kanang mga Korean nga mga sinina. Diya Blizzir. Diya guys, diya sakay nami sa kuan diya. Ijang gipasalubungan si Crystal ug kanang donut kay mo jud bata kay maghanahana lagi ni si siyang manghud. Luoy kuno pud kadto siyang manghud mo nang ijang pasalubungan pud di jag donut. Diya guys, agamong gisakjan kaniya kay gamay man to nga pa-scrap karon dako na pud niya mong gisakjan nga mayo shipping. Diya diya na nagguna na yung taon ni sa kay kapoy ng taon ni sa lakaw-lakaw. Kanang lakaw-lakaw na mo dito guys ug pangita lagi sa kinahanglan ni Crystal lay jang mga project pud na magipalit. So, salamat kadto sa nag-sponsor dani.